Dangtan pag daghan kayong katuigan, ayha nga mahimong hingkod ang usa ka baby. Pero sa dili pa, crucial kayo ang mga panahon. Labi nato nakita ang mga development sa iyang hinanay pod nga pagtubo. Usually, gikan sa mga 7 ka bulan ngadto sa 12 ka bulan, kabalo lang mo kamang-kamang ang usa ka bata, sa ka baby. O gibanaban pod nga mga gikan sa 10 ka bulan ngadto sa 18 ka bulan, kabalo lang mo lakaw ang usa ka bata. Pero sa iyang pagpractice sa paglakaw, kinahanglan mahibalo po siya dugang nga mga skill sa maaning pagbalanse, kaning koordinasyon. Kinahanglan kabalo siya mo balance pagtindog o kaning pagtimbang-timbang sa kabugaton sa iyang mga tiil aron nga makatikang-tikang siya. So niini bang panahon na pasagdan ra ba sa ginikanan nga magpractice ang iyang bata sa paglakaw? Aw, daghan jud kay makarelate sa ato karon dinhi maigsuon. Sanglit kasagaran sa ato maigsuon dinhi mo ay bag-o pod nga mga ginikanan. Tingali, dibati mong kalipay o excited kay mo dihang inyong nakita nga kabalo na mo balanse ang inyong anak. Sigurado nga inyo siyang agakon ug tabangan. Sama sa picture nga to makita karon. Kung ato nakita sa picture, sigurado makarelate mo og buhaton niyo ng tanan og excited kay mo nga i-google ang inyong tanang oras aron magiyahan sa paglakaw ug sa pagtubo niya. Bueno, sa atong bahin maigsuon ingong hingkod, pakasama pod ang ato ang pagkinabuhi diha sa Biblia ingon nga paglakaw. Unsa may meaning aning word nga paglakaw? Sa Biblia, ang term nga paglakaw kasagarang nagpasabot og pagsunod sa usa ka paagi sama kang haring Jehoshaphat nga example sa Biblia. Giskutan nga si haring Jehoshaphat padayon nagsubay sa dalan sa iyang amahan nga si Asa ug wala di siya motipas gikan niini ug iyang gibuhat kung unsay husto sa mga mata ni Jehova. Pero kung muhiskot ta sa uban, gusto kay silang maka-experience o makasinati aning gitawag nila og kagawasan, kining freedom. Pero sa laing bahin, mo santop ni sa sitwasyon, din gusto nila nga ilang berdion nga walay magbuot sa ilahang kaugalingon o sa ilang kinabuhi. Nga kung unsay gusto nilang buhaton, ilaning buhaton kay ihuna-huna nila nga ilahaning karapatan. Ang dili ba? Muna ang kasagaran sa ilahang moto, sky is the limit. Muna ilahang yun na huna permente. Unya, lisod po kayo ang paghatag og advice may isuon karon nga panahon na. Bisan pag unsay inyohang relasyon, basin makatilaw ra mo ingon nga mind your own business. Mo na posibilidad may isuon. Pero lahi ang atong sitwasyon kung ikumpara sa mga bata nga bantay sarado sa ilang ginikanan. Dili na ta bata ug nahibalo si Jehova na mao naghatag siya og kagawasan sa tuwa. O kanang nga kagawasan mo sa ato nang nahisgutan, muna gusto kayong makuha sa kadaghanan. Pero bisan unsa pa man ang atong edad, bisan unsa ta ka bright or bisan unsa ta ka alaghag na batunan ng mga butang, kinahanglan gyapon tagiya. Ug mo nay uyon maigsuon ang teksto ang atong basahon kaning Jeremias 10:23. Atong basahon maigsuon Jeremias 10:23. Sundi ko ninyo sa pagbasa. Kung naan na mo ning ingon, nahibalo ko pag-ayo o Jehova, nga dili iya sa tao ang pagtultol sa iyang dalan. Dili iya sa taong naglakaw, bisan ang pagtultol sa iyang lakang. Inyo nakita ang punto? Nga bisag unsa pa ta ka bright, pila tong edad, nagkinahanglan jud gihapon ta og giya. Labaw na kay nagkinabuhi na karon sa panahon nga gitawag og mga panahong makuya nga mga panahong lisod sa gubangon. Pero dili dahi ta ang nga mabalaka kay kauban nato ang Dios paglakaw. Mao ang pangutana, lisod ba ang paglakaw uban sa Dios? Kanyong una-una. Ikalipay maigsuon nga ang pulong sa Dios nagisgot og nindot kay nga mga asoy ug mga paniignan nga makatabang nato sa paglakaw uban sa Dios. Kinsa inyong nahuna-hunaan nga karakter sa Biblia kung magisgot ta og naglakaw sa Dios? Si Enoch?
Oo, tama si Enoch. Isgutan siya sa Biblia, ingon nga tao nga dalawaton sa Dios, nga padayong naglakaw uban sa matuod nga Dios. Gani gi-describe siya ni Apostol Pablo nga usa sa mga alagad ni Jehova kansang pagtuo may usa sa paniignan alang sa mga Kristohanon. Napa ba may lain nga nahuna-hunaan nga mga karakter? Napo si Noe. Si Noe gisgutan sa Biblia nga matarong nga tao. O kung itandi sa iyang katalirungan kaniadto, si Noe walay ikasaway ug naglakaw uban sa matuod nga Dios. So gipakita aning duha ka matinumanong mga tao, mga alagad ni Jehova nga milakaw sila uban sa Dios. O dili lang kana, misalig siya kang Jehova ug nagpagiya sila kang Jehova ug mituman sila sa iyang mga sugo. Ug mao nay rason nga daghan kayo ang pagsupak nga ilang naaguman. Pero wala sila nagmahay. Sama ni Enoch, ipasaligan siya ni Jehova nga iya siyang giuyunan. Ug sa to pong bahin pod makasure ta nga si Enoch hinumduman ni Jehova panahon sa pagkabanhaw. So gipanalangin na jud ni Jehova ang tanang paningkamot aning duha ka matinumanong mga tao. Sa una raman to, lahi naman ang sitwasyon karon. Tingali ang uban mo nay ginuhuna nga sa una raman to. Pero gi-describe ni Jehova ang iyang kaugalingon sa maong mga pulong. Ana siya oh. Ako si Jehova, dili ko mausab. So sa ato pa, bisan karon, giyawhag yapon ta ni Jehova sa paglakaw ba niya. Samot na kay gitagna na ning daan sa Biblia nga mahitabo. Asa man ni makita? Atong basahan may gisuon ang Mikyas 4:1 ug 2. Mikyas 4:1 ug 2. Palihog sa inyong mga Biblia ug atong usan sa pagbasa. Kung naa na sa inyong kopya mo ni ang ingon. Sa kaulahiang bahin sa mga adlaw, ang bukid sa balay ni Jehova ligog matukod ibabaw sa tumoy sa kabukiran, ug kini gatuboy ibabaw sa kabungturan. Ug ang mga katawhan magpanon paingon didto. Ug daghang nasod ang moadto ug moingon, ari mo, manungas kita sa bukid ni Jehova ug sa balay sa Dios ni Jacob. Siya magtudlo kanato bahin sa iyang mga dalan, ug kita maglakaw sa iyang mga alagianan. Kay ang balaod mugula gikan sa Zion ug ang pulong ni Jehova gikan sa Jerusalem. Inyo bang namatikdan ang unang mga prase maisuon? Nagisgot dinhi, kaulahi ang bahin sa mga adlaw. Unya nagisgot po tagani hagtagna nga nagkinabuhi na kita sa makuya mga panahong lisod sa kabangon na nagtumong po na siya sa katapusang mga adlaw. So sa ato pa di ay nagakahitabo na ni karon nga daghan ang gustong mulakaw sa dalan sa Dios. Maunay rason nga nganong daghan kaayo og relihiyon sa tibuok kalibutan. O gibana-bana nga sa tibuok kalibutan adunay kapin sa 10,000 ka mga relihiyon, klase-klaseng relihiyon ang naa sa tibuok kalibutan. Nya kasagaran sa ilaha nagsunod pod o nagbase aning upat ka mga relihiyon, kaning Kristyanismo, kaning Islam, Hinduismo o kining Budhismo. Pero sa gihapon, ang dalan nga ilang ginasunod, gina-reject ra sa uban. Maunay rason may gisuon kung nganong daghan ang naggadtunganhi o nagbalhin-balhin sa lain-laing relihiyon. Pero maura lagi gihapon, dibati sila nakulang o gani, dili na sila mutuo sa ilahang gituuhan sa ilang relihiyon. Ngano kaha may gisuon? Unsa kay rason? Adunay gihatag nga ligong ebidensya may gisuon ng Biblia. Palihog sa inyo mga Biblia. Atong basahon kining nasa Jeremias 8:6. Unsay gisigutan ani? Jeremias 8:6. Mao ni ang ingon. Naghatag og pagtagad og padayong namati. Apan dili tinuod ang ilang gisulti. Wala gyud usa nga naghinulsol sa iyang pagkadautan og nangutana, anong nabuhat man ako ni? Ang tagsa-tagsa nagabalik gihapon sa dalan nga ginasubay sa kadaghanan. Inyo nakita ang point ngano? Oo, kay ang ilahang nahibaluan dili tinuod. Unya wala po'y aplikasyon sa ilahang nahibaluan. Muna nga mo ra gihapon madto sila dito pero mabuhat gyapon sila pagkadautan. Ug tingali mao po ni ang experience atong maigsuon nga nalidi karon nga kanhi wala pa mag-alagad kang Jehova nga Dios. Pero naay rason kung nganong nagsaksi sila. Ang rason mo itong mabasa maigsuon diri sa Mikyas 4:5.
Mikyas 4:5. Sundi ko ninyo, mo ni ang giingon. Kaya ang tanang katawhan maglakaw ang tagsa-tagsa sa ngalan sa iyang Dios. Mo ni mahitabo sa kadaghanan sa relihiyon, tagsa-tagsa sila Ginoo o ginasimba. Pero ang sunod, apan kita maglakaw sa ngalan ni Jehova nga atong Dios hangtod sa hangtod. Nindot kayo ang teksto, no? Ikalipay kayo og dako kayong pribilehiyo nga atong mahibaluan ang personal nga pangalan sa labing gamahanan nga Dios sa tibok universo, si Jehova. Unya, ang paglakaw uban sa ngalan ni Jehova, nagpasabot pod nga atong buhaton kung unsay kabubutot o magkinabuhita subay sa kung unsay meaning sa iyahang pangalan. Ug ang usa maigsoon sa paghimo niya na mao kining pagpamati ug pagpagiya sa iyang tingog. Asa man nato makita? Siyempre nasa Biblia ug sa tanan nga mga publikasyon nga gibase sa kamatuoran nga nadira sa Biblia. Sa babanig naglakaw ta sa ngit-ngit kaayo nga dalan. Nahibalot ta nga daghan kay kapeligruhan kay ngit-ngit. Tingali na ay mga ihalas nga mananap nga posibleng makapaak nato o posibleng makapamiligros itong kinabuhi or wala ta mahibalo daghag libaong nga kung di ta magbantay mabalian ta o tingali dead end dali ang atong giagian o tingali pangpang na nga makapamiligros itong kinabuhi or mas worst makabsan pa jud ta sa ato ang kinabuhi. Pero sa inyong unahuna may suon, kumusta kung natay flashlight sama sa picture nga ito makita? Kana. Tingali mo bati kung luwas kung nahibalot ta og mato makita ang dalan kung natay flashlight labaw na sa ngit-ngit kay nga mga dalan. So ingunana po ang Biblia may suon, mura nig hayag kay flashlight nga makatabang nato sa paglakaw uban sa Dios. Ug wala jud gustong mo reject ani nga tools, dili ba? Kay dako kay nigtabang labi na sa pagiya nato sa kangit-ngitan. Ug daghan kay nakaproba na may suon nga nausab ang ilang kinabuhi tungod kay nikat-on sila sa kamatuoran nga naa sa Biblia. Usa sa mga nahitabuan ni kaning experience ni Tom, si Tom. Usa ni siya ka maestro og college, usa ni siya ka maestro sa college o kining psychologist po ni siya. Sa bata pa si Tom, hilig kay sa picture-picture. Ganahan siya mag-picture og mga kalalangan og mga tao. Ang ihapong ginikanan, iyang papa, kugihan, matinabangon sa komunidad. Ang ihapong mama, maluloy upod sa mga tao. Mo na'y rason kung naan gusto siyang magpari. Kay nagtuo mangod siya, kung magpari siya, daghan siya o dako siya tabang sa uban. Mo nang pagka-18 niya, nisulod siya sa seminaryo ug niskwela siya aron mahimong pari. Pero ang nahitabo, naglagot siya kay iyang namatikdan nga balik-balik raman ang ilahang ginabuhat adlaw-adlaw sama ra magritual. Daghan pa jud kay pakaron ingnon, motong nibiya siya. So ang sunod na hitabo, nibalhin na pud siya laing seminaryo kay tuyo niya nga makatabang sa ubang pari. Pero nisamot ang iyang kalagot o na higawad nun siya sa relihiyon kay iyang nakita dito nga tuada dito ang daghan kayong palahubog nga mga pari. Puro palahubog. Mo nang nakaingon siya dinhi o. Bakak di ay ang tanan akong gituuhan. Mao nga hitabo daghan kay siya relihiyon nga gibalhinan. Gikan sa Kristyanismo nibalhin siya sa Zen Buddhism, dayon sa kining Tibetan Buddhism ug halos tanang marelihiyon sa yahang lugar iyahang gisudlan. Pero mao ra gihapon ana siya di nako muna ang iyahang konklusyon nausab jud to ang iyahang pagi sa pagkinabuhi apil pud ang iyahang taras nausab yung mga hiyas nausab na nahimo siyang putong dali siya masuko ug ang ihapong hobby pod kaning iyang photography nausab pod kay ganiha gusto lagi siya nga magpicture og mga tao ug mga kalalangan sa Dios karon focus na lang siya sa mga building so layo na kayo ang paignan no sa iyahang hitabo sa iyahang kinabuhi. So ang nahitabo may suon pertidyo niya tagam kaysa sa mga organisasyon nga namakakra sa mga tao nagkapangilad sa mga tao mong ang iyang gibuhat siya lang nagsulo na lang siya nga nangitaw kamatuoran pero mao lagi wala jud gihapon kulang ang iyang kinabuhi samot na nga wala na siya gisakupan nga relihiyon. Pero dihang iyahang nahibaluan o
nahibalag ang mga saksi ni Jehovah, wala siya nagduha-duha, gusto siyang magpa-Bible study bilang ka Joel. Daghan kay siya pangutanang giandam, gisulat niya sa notebook, daghan siya pangutana sama sa unsa inyuhang gihimo kung dunay kaso sa child abuse. Naapoy asa man mo kwarta? Giudit po na ninyo? Naba mo'y ginatago sa inyuhang mga membro? So gusto niya nang makatunan maigsuon. Aw sa part po ni Joel, kulbaan kay siya. Kay maulagi nahibalo siya daan nga professional lang iyang kaistorya. Teacher sa college dayon, psychologist pa jud. Pero naingangha kay si Tom sa mga tubag ni Joel. Kay kada tubag niya mogamit siya Biblia. Di siya nahingangha. Ang iyang ingon din hiyo, dili jud to idea lang sa tao o sa usa ka organisasyon. Gikan jud to sa Dios. Nyo nakita? Tungod sa iya pagtuon sa Biblia, nausap pag-ayo ang iyang kinabuhi. Nya usap pa ganahan kay siya mutambong sa mga tigom sama na ni. Kay iya nakita nga lain-laing grasa ang mag-attend. Nya iya pong gibati nga walay diskriminasyon. Og inahinay jud nga nabalik ang iyang maayong tinamdan apil sa iyang mga hobby sa photography. Nindot kay ang pulong diri sa last maigsoon ana siya. Importante jud nga naa kay suod nga relasyon sa labing gamhanang Dios sa universo. Kay siya'y muhatag nimong paglaom. Daghan kay nakatunan kada adlaw. O ganahan kaayo ko. Mangkumbinsido kayo ko nga ang akong mga nakatunan karon mao ang kamatuoran. Nindot kayo nga experience no? Porsigido kayo si Tom nga mulakaw sa dalan sa Dios. Ug ang kini nga experience ato po makita diri sa tuang jw.org nga website nga available po ni siya sa atong JW app library. JW library app sa article series nga ang Biblia makabag-o sa kinabuhi. Ato makita may suon. So gawas pa sa pagkat-on sa kamatuoran ug magpagiya sa pulong sa Dios, napaditay ang ang buhaton may suon. Saman, importante pod ang pagsunod sa mga tunob ni Hesus. Kay siya ang hingpit nga sulundan nato sa paglakaw uban sa Dios. Padling ninduta sa mga hiyas nga iyang gipakita dinhi sa yuta. Wala siya manghambog, wala siya magpasigarbo sa iyahang nabatunan, tinuod hingpit siya, right? Pero wala niya gigamit sa mali nga paagi. Hinuon, iya ni gigamit sa maalamon nga paagi. So susama, pwede nitong masundog si Ginoong Hesus aning bahina. Padapat nato ni sa atong paglakaw uban sa Dios. Siyempre, sama nako, kauban mo, kauban nato ang atong maigsuon sa paglakaw uban sa Dios. Ikalipay jud kaayo, dili laay kung kauban nato ang atong maigsuon labi na sa pagkatuon sa kamatuoran sama ani. So, nindot kay maigsuon no? So atong mabuhat, dili nato sayangan ang tanang opportunity nga atong makauban ang atong maigsuon sa tanang bahin sa spiritual nga mga kalihukan. Sama ni atong tigom karon, pagsangyaw, mga dinagong asemblea, siyempre sa atong paglingaw-lingaw. So sa katipukan maigsuon, sa tanan natong buhaton nga mga plano sa kinabuhi, mga goals sa atong pag-alagad, ug mga desisyon, atong i-consider ang pangunahuna ni Hesus ug ni Jehovah anang bahina. Balihog maigsuon, atong basahon kining Efeso 5:8. Efeso 5:8, kung naan na mo niyang gingon. Kay kaniadto naa mo sa kangitngit. Apan karon naa mo sa kahayag may labot sa Ginoo. Padayon mo sa pagkinabuhi ng mga anak sa kahayag. Inyo nakita ang punto nga makarelata. Di ba panalangin kayo maigsuon nga nahibalutas kamatuoran? Nalangin jud kayo tungod sa giya nga atong nadawat. Daghan kay panalipod ang ato ang nadawat pod na panalitdan ta batok sa immoralidad. Nga kasagaran mao ni siya ang ginahuna-huna sa kadaghanan nga natural na lang nagakitabo sa kalibutan. Dayon naapoy kining nagapangagpas sa kalingawan. Mao ni ang ilahang kasagaran nga focus sa ilang kinabuhi. Gani sa ato naisgutan ganiha, mudugang pa sila og YOLO, kaning you only live once, so sa ato pa, sky's the limit, so sa ato pa, tanang bahin maigsoon sa paglingaw-lingaw, gusto nilang itry. Muna ang ilahang moto.
Guwas pud ana napod kining premarital sex. Kaning pag-live-in. Oh, puyo-puyo. Napoy serye sa mga kabit-kabit. O mga kabit nga natural lang ni sa tong panahon karon, ang hunahuna sa uban ila na lang ning gidawat, no. Ato makita may suon nga luoy jud kayo ang ilang sitwasyon. Luoy kay to mga tawo nga naglakaw sa kangit-ngit sa kalibutan. Ang ilahang hunahuna ug ang ilahang mga ipangbati haom jud sa tong tekstong basahon. Kading naa sa Isaiah 59:8 hangtod sa 11. Palihog may suon atong basahon. Muni ang ilang ipangbati. Isaiah 59:8 hangtod sa 11. Kung ana sa inyong mga kopya, muni ang giingon. Isaiah 59:8 hangtod sa 11. Wala sila mahibalo sa dalan sa pakigdait, ug walay hustisya sa ilang mga lagianan. Gihimo nilang baliko ang ilang mga dalan. Walay nagaagi niini nga mahibalos pakigdait, mao nga ang hustisya layo kanamo, ug ang pagkamatarong wala makaapas kanamo. Kami padayon naglaom ug kahayag, apan kangit-ngit ang anaa kanamo. Naglaom mi kasanag, apan kami padayong naglakaw sa kangiob. Kami nangapkap sa bungbong samag mga buta, sama sa mga tao nga walay mata, kami padayon nangapkap. Kami nangapandol sa udtong tutok nga daw diha sa kangit-ngit sa kagabihion, taliwala sa mga kusgan. Kami nahisama lamang sa mga patay. Padayon ming nangangulob sa mag-uso o nag-agumod sa mga salampati tungod sa kasubo. Kami naglaom alang sa hustisya, apan walay hustisya. Alang sa kaluwasan, apan kini layo kanamo. So atong mahanduraw ang ilang sitwasyon. Luoy kay maigsuon, no? Nya ang pagkadaon sa morality tungod ana, daghan kaayong nabungkag nga mga pamilya. Nya daghan po kay nahasol nga mga konsensya sa atong mga tawo nga nagabuhat og immoralidad. Nya kadaghanan sa ilaha naghikog na lang kay nibati sila nga useless na walay pulos ang ilahang kinabuhi. Tinuod na maigsuon, wala gani sila kabalo kung unsay rason kung nganong lisod kay ang atong panahon karon, kung nganong grabe ta nagantos. Wala jud sila kahibalo tungod ana. Lahi ra kay lang ilahang sitwasyon sa kahimtang sa mga tawo nga nakasabot sa mga panghitabo sa kalibutan. Kinsa katong mga tawo nga nagsunod sa paglakaw sa dalan sa Dios. Katong bahin may suon, malipayon kita, di ba? Tinuod yun na siya, malipayon kita. Daghan kita rason kung nganong angay tang magbalipayon. Natay gilauman nga ninot kay nga mga saad sa umaabot nga wala nila mahibaloi. Unya, bisan karon pa lang gani, anytime pwede ta makapangaytabang kang Jehova sa iyang balang espiritu aron makasurvive ta bisan pa sa grabing paglutos o kalisdanan sa kinabuhi. So atong mga nakita may suon nga daghan jud kay panalangin kung maningkamo ta sa paglakaw uban sa Dios. Sama sa gisgutan ni Tom ganiha, ana siya nga makapasod ni nato kang Jehova nya makahatag pud ni nato og kumpiyansa. Sa asa? Kumpiyansa sa asa? Palihog may suon atong basahon ni nindot kay nga teksto. Kaning Salmo 118. Salmo 118 versikulo 6. Muna ang ingon, si Jehova dapi kanako, dili ko mahadlok. Unsay mabuhat sa tao kanako? Nindot kay nga pasalig, no? Nga kung atong higala si Jehova, kay atong higala si Jehova nga Dios, wala ta, dili ta mahadlok bisan unsa pa may mahimo sa tao kanato. Andam siyang mutabang kanato ug andam siyang mutagana sa atuang mga panginahanglan. Napay usa mga isuon nga nindot kaayo nga pasalig si Jehova. Ato ning basahon kaning Salmo 145:14. Salmo 145:14. Nana, mao ni ang gingon sa pulong sa Dios. Sapnayon ni Jehova ang tanang nangatumba ug bangunon ang tanang nangaumod. Nindot kini siya nga pasalig ug makapahupay kini may suon labi na in times nga
matumba ta sa atong paglakaw. Mutabang jud siya aron sa pagbangon nato. Kana kun padayon tang musalig kaniya. Kay nalagi mga panahon nga tungod sa pagkadilihingpit, natay mga butang nga pwedeng makapag-uol kang Jehova nga Dios. Pero dili na to ang hunahon nga diha i-reject ni Jehova ang katong alagad niya nga nakasala sa iya ha. Og niya nindot kay nga pasalig may igsoon sa iyang alagad nini. Unsa iyang buhaton? Atong basahan may igsoon ang nindot kay nga teksto kay nasa Isaiah 55:7. Isaiah 55:7. Nana sa inyong kopya mo nang gingon sa pulong sa Dios. Pabiya ang taong daotan sa iyang dalan o ipabag-o sa taong daotan ng iyang hunahuna. Pabalika siya kang Jehova nga maluluyon kaniya sa atong Dios kay siya madagayaong magpasaylo. Di ba lahi radyo kayo ang feeling, ang experience nga ato ang mabati kung hinlo ang ato ang konsensya dihang moalagad ta kang Jehova? Nya makahatag punig nindot kayo nga epekto sa atong pagkinabuhi ug paglakaw sa tinuod lang. Gani sa inyohang naong karon makita nato ang pagkamalipayon. Kung makita jud maigsoon sa inyong expression nga wala jud naman nagmahay sa inyohang gibuhat. Maong sa ato ang bahit maigsoon sa ato mga bisita nga nadi karon unsa man ang atong sanong aning bahina sa katibukan sa ato ang isgutan. Bisag unsa pa may mahitabo nahibalo tadaan maigsoon nga ang rate sa atong kinabuhi mo kabat na lang og mga 70 ngadto sa 80. Nagpasabot ba nga gamay na lang atong kinabuhi, di ba? Pero mas maayo pa nga buhi ta kaysa wa jud kinabuhi. Pero sa laing bahin maigsoon sag unsa pa man panalangin gihapon ni Jehova nga Dios. Pero ang ato ang sitwasyon karon muna dili gusto ni Jehova nga Dios nga kita gikan sa pagkabata muhingkod, matigulang, masakit, dayon mamatay. Dili na mao ang iyang tuyo. Pero atong una-unaon may suon nga kining kinabuhi regalo jud ni gikan kang Jehova nga Dios. O gusto niya nga mabatunan nato ang kinadak-ang panalangin sa tanan. Apil na ang mabuhi sa walay katapusan nga dili na masakit, walay kamatayon, dili matigulang ug dili mamatay. Gani gusto niya nga makita nga kita ang maglakaw uban niya hangtod sa hangtod. Mao nga atong buhaton may igsoon, dili jud nato sayangan ang tanang panahon. Bisag ang atong kinabuhi gamay ra, ato aning gastuhon sa maalamon o ato aning gamiton sa maalamon nga paagi. Palihog may igsoon atong subliyon pagbasa kaning nindot kay nga teksto nga atong gibasa ganiha kaning Mikyas 4:5 atong subliyon pagbasa. Manang gingon nana sa inyo mga kopya. Kay ang tanang katawhan maglakaw ang tagsa-tagsa sa ngalan sa iyang Dios. Apan kita maglakaw sa ngalan ni Jehova nga atong Dios hangtod sa kahangturan. So gusto ba natong makuha ang mga panalangin ni Jehova nga Dios? Matagamtam ang mga panalangin? Gusto ba natong fully ma-experience kining makapadaning gisgutan ni Jehova nga tinuod nga kinabuhi? Kung mao, magmadeterminado kitang mulakaw sa dalan ni Jehova ug mapanalanginan taniya karon hangtod sa hangtod.